So kung di ka masayop, di ka makaton. Ingani sa tamat, okay ra masayop. Sayon ba ni siya kung ugihan ka? Ang mat dili siya kuan lang ka-bright. Ang mat apil ang kakugi. Nganong lisod ang mat tungod sa tulo ka butang? Una kay explain, di ba? Ningon ko na dre, mo nang giganahan ng mga estudyante sa math kay explain. So, ang math kinahanglan confident ka na kay salig si mo kagalingon. Ikaduha kinahanglan di katapulan. Kay kung pag-solve nimo una, wa nimo na kuha ang answer, mundang naman ang uban, ay sura di ane. Oh. Pero sa dakop-dakop, mahago ka. Madakadakop kag lain. Madakpan kag usab wala gani undang. No? Kay duwa man. Sa duwa di ka mo undang. Imo ginagamiton nga batasan sa math, makuha nimo math. So, unsay katulo sir? Ba mo nganong ang uban mo ingon na bugo na siya? Walay taong bugo. Nay taong talawan. Nay taong tapulan, nay taong talawan. Now kung talawan ka mo answer kay basin masayop ka nya katawan ka, dili ka bugo, talawan ang tawag sa imo ha. Talawan ka masayop, talawan ka musuway. Suway lang. Masayop ka ano mo day? Tanang tao masayop man. O may taong di masayop. Kung di ka masayop, di po ka tao. No, robot na, robot ka. No. Ngano nakaingon ko, walay taong di masayop. Nakalungag na mo. Insay nakasuway lungag og kanon. Nya wagig ka kasuway na pagod. Wagig ka kasuway na hilaw. O wagig ka kasuway na lugaw. Bugo lang. Lugaw man ni. Oh, perting dagana ang imong gitapos usa ka baso imong gisabaw duha ka baso, di lugaw resulta. Di ba? Nya naglungag ka tanaw ka TV, paglingi nimo nagkayo na ang kaldero. Di perting pagura no. Nya pagkasunod nadlok man ka mapagod, gipawong na nimong kayog sayo, perting hilawa. So, ang may tabo, nasayop ka. Pero tungod sa mo sayop, siya ni tabo, nakat-on ka. Pag unang luto nimo, imo pa nang bantayan. Bantay. Kadugayan, may nag-ikay ka, igtak-ang nimo, lakaw ka, buhat kasi mo buhatonon, mubalik raga, imo tanan, wala pa. Kay kamauna ka, pero sa pagsugod, bantay kag mayo. Luto na ba kanino? Luto na ba kani? No? Kay wa pa kabawg masakto ka to o masayo. So okay masayo. Kay kinahanglan ka masayo sa unang uyab ninyo. Kaya na makaingon ka ba? Dili day ang kagwapa ra importante. Importante po day ang batasan. Kaya usay manguyab ka kay gwapa, gwapo. Unya, gwapo nila. Nanguyab nimo ang gwapo, imo hindi pinara ka. Di gisugot ka pagkauyab nimo bago nakagalit. Ay, dili ang gwapo lang ang kinahanglan. Kinahanglan magkasinabot mo. Napoy mga lalaki, look kani gwapa, uyaban niya, gisugot siya. Kadi kada adlaw siyang yaw-yawan, mga babayo, yuwan ra ba kay ni? No. Kato dito na sa 7-Eleven. Ah, nakalimot ka ato. 5 years ago, mag-7-Eleven. Dugay na ganitabo, ila pa nang mahinumduman tanan, 5 ganay, nga ng mga babae. So kung yaw-yawan ka, good luck na lang girls, iuli, juga si mong uyab sa inyo ha. Nga kuhaagod ninyo, ano lang pag-gaw sa kwarto ha? No. Kinahanglan ka masayop. Kaya kung masayop ka, makatpon ka. Oh, bisa ng mga bukoy. Mo ni ako nakita na sa kuan naman ko ron, 10 years old naman ko. Sa ako na po katuig nga kinabuhi ning kalibutan na. Ako nakita na mga bugoy ini ka maminyo na buutan na lagyan na nila. Pero katong maldito kayo pagkabata dahang kay kontra, pinangga kanyang ano, "Hala, barok dong, okay ra ka, ha? Buta na, kriminal ra man ikaw na." Oh. Kay ang mama na nakita niya ang nasi nakatunan kadugayan.
Pero katong mga palaway, hoy, kaha? Inig maminyo na buta na lagi anak lagi dung, okay lang ka dung, ha? Yan ang hagay tato, ha? Kay nakat-on sila. So kung di ka masayop, di ka makat-on. Inganin sa tamad, okay ra masayop.